Abi ni mo bay, Butchok, sultian ta ka bay nga maayo kay kung may English bay. Tinuod na bay nga maayo ka sa in English bay, Borloloy? Ah, may kay ko sa in English bay. Di ato nga sul kuan di ato nga sulayan. Asa may klaro ana bay, sultihan or sulayan? Ang klaro na bay atong sulayan. Ang kanang sulti kana mga mamahayag ka sulti na kanang sulayan pod kanang nga testingan sulayan. Lain po to nga imong balay magtaharag, magtahirig imong sulayan. Ah, sige bay, sulay na bay. O sige, atong testingan tuod bay. Maiba ka sa in English. Ah, sige lagi, testing lagi, may like ko sa in English. Okay bay. Unsa may in English sa utot? In English sa utot bay mo na gitawag og wind of change. Ang utot, wind of change. Ah, bay kay kanang utot, unsa man na, di ba hangin? O bitaw hangin bitaw. Niya, kanang utot, di ba mo usob ang kanang hangin? Manimaho mo na gitawag wind of change. Oh, sige sige, okay okay. Unya bay, unsa may in English sa utot nga walay tingog? Eh, sayon kay bay, ang utot nga walay tingog, ang English ana bay gitawag nag silent of silence. Karuha, silent of silence. Ah, ako respond. Dili day silent of silence kay mo yung tag silent of silence kana mga way tingog, way tingog. Murag mao kay na mapoy utot way tingog. Unya imo mo kusmo sa man di ay? Ang utot bay nga walay tingog mo na gitawag og sound of silence. Oh, sige sige sige. Murag sakto tud sa kanang nga tingog sa kanang nga walay tingog. Napailain bay. Ay naa pa, naa pa. Unsay in English sa utot nga dunay dala? Ah, sos bay kasayon usa to? In English sa utot nga dunay dala, mo na gitawag bay og dust in the wind.